Ipangayo ang kapasidad nga makaministeryo ang Dios sa inyo, pinaagi sa ang paggamit nako karang biona, paligo electric fan, ay lang na pakuana electric fan. Okay. At ta sa book of Psalms, Psalms 143, 1 to 6. Ayun na bintilador na. Psalms 143, 1 to 6. Sa English, nag-ingon dire, Lord, hear my prayer. Listen to my cry for mercy. In your faithfulness and righteousness, come to my relief. Do not bring your servant into judgment, for no one is righteous before you. The enemy pursue me. He crushes me to the ground. He makes me dwell in darkness like those long dead. So my spirit grows faint within me. My heart within me is dismayed. I remember the days of long ago. I meditate on all your works and consider what your hands have done. So I spread out my hands to you. Lord, I thirst for you like a parched land. Sa Bisaya, lahir naman yun kaayo sa Bisaya, igsoon. Pero, let's try to read sa Bisaya. 146, verse 1 to 43. Sorry. Dunggain taon ang akong pag-ampo o Ginoo. Pamatia ang akong mga pangaliya. Matarong ka og matinud-anon. Busa paminawa in taon ako. Ayaw hukmi kining imong ulipon. Kay wala man siya'y kay walay dili sad-an sa imong atubangan. Gilutos ako sa akong kaaway. Gibuntog ako niya sa hingpit. Gibilanggo ako niya sa mangiob nga dapit. Ug sama na ako ni adtong dugay na kaayong nangamatay. Busa nawada na ako kadasig, ug wala na gyud ako'y paglaom. Nahinumduman ko ang nangaging mga adlaw. Naguna-huna ako sa tanan mong gibuhat. Ginumduman ko ang tanang mong gihimo. Gibayaw ko nga akong makamot nga na kanimo sa pagampo. Sama sa nagmala nga yuta, giuhaw kanimo ang akong kalag. Ang writer ani nga Psalms nakasinati og mga dili maayo sa iyang kinabuhi. Wala ko kahibalo unsay rason nganong natugutan niya nga moabot og moepekto sa iyang relasyon kauban sa Dios. Miabot niya nga laluyas siya, nawad-an sa paglaom ug napuno sa kahadlok. Nakaagi na ba ka ani nga kahimtang susama ni Igsoon? Nakaagi na ba ka? Salamat, ako nakaagi. Usa ka butang, ang iyang naagian siguro sa uban karon, o kung wala man karon, maagian ni natong tanan. Tungod kay, sa dihang nakabaton tag relasyon sa Ginoo. Kay balo magyud nga dili tanan hayahay. Anaay mga ipayasinati sa Ginoo nang to nga mga dapit sa atong kinabuhi nga dunay katuyuan. Usa ka butang igsoon. Usa ka butang nga gibuhat. Niining maong salmista nga nakaagi niining kahimtang siyang kinabuhi. Mahimong makatunan usab nato. Kung wala pa man ni karon, pahinumduman ta sa Espiritu sa Ginoo, kung moagi ta ani nga kahimtang. Unsa ka desperado
ang iyang pagtuaw sa mga pagampo. Ug sa dihang iya ning gibuhat, nakadawat siya kadaugan sa tanan niyang giatubang. So, kung the same God nga iyahang gituaw, kanang nagtuaw, you cry out, mausab nga Diyos nga atong gialagad hantod karon. Nga kung buhaton ni nato, kung moabot ning mga panahon sa atong kinabuhi, sama siyang nasinati. Ato usang buhaton, I know, makadawat po tagkadaugan, ibabaw sa atong atong atubang. Tungod kaingon ang verse 1 nga iyang gisgutan, kaya ang atong Diyos, in your mercy, faithfulness, and righteousness. Ang atong Diyos, usa ka Diyos nga matinod, anon usa ka Diyos nga gracious, maayo, kind, usa ka Diyos nga matinod-anon, usa ka Diyos nga dili mo biya, usa ka Diyos nga nakakita sa tanan nga atong giagian. So karong gabi una, padayon makigsulti ang pulong sa Diyos. Baliko nako sa mga ania nga nakasinati, o kung wala, salamat nga pinaagi sa iyang kasinatian, ikaw og ako, mapasidan-andaan og makabalo na kung kang kinsa ta mudangop kung makasinati ta niini. Maingon ko, kang kinsa, dili sa unsa, kang kinsa. Kay walay exempted kung tinuod kang nakabaton og relasyon sa Dios. Walay exempted sa mga ipasinati sa Dios nato, balikon nako tungod kay naa siya katuyuan. Naunsa di ay nasinati ani nga salmista. Number 1, nakasinati siya kangit-ngit sa iyang kinabuhi. Darkness. Unsa man ang darkness nagsimbolo? Nagsimbolo sa buhat sa yawa, nagsimbolo sa sala. Salamat kagabi nagisgot si Pastor Jong about kanang kasing-kasing gahi nga kasing-kasing pero kalos heart pero tungod sa buhaton sa Ginoo mahimo siyang kasing-kasing nga humok na katubangan niya. So kani nga kangit-ngit igsoon, usahay matugutan nato ang sala sa atong kinabuhi. Say makalimuta, no? Makalimuta nga sa dihang makasala ta na ay Dios nga maduulan nato o makapangayot tag pasaylo. Natingala ko ani nga salmista nga natugutan man niya nga ang sala mikupot niya pag-ayo. Nilikos niya. Urag lisod pagtangtang. Misulay siguro siya pangayo og pasaylo pero mubalik gihapon ang sala. Nahimo ni siyang mikupot niya or sama sa nahimong adik sa pagbuhat sa kabutang nga maoy nagdalag kangit-ngit kadulom sa iyang kinabuhi. So, siguro maka-identify siguro tama to Pastor Jong nga ang usa ka gamay kaay nga sala mga anak kung dili na nato patyon. No kanang mupunay mo patay nato. Ang sala mo patay gyud sa kalag sa tawo tinuod gyud na. So ang mga sala nga angayan gyud unta nato nga matangtang everyday. Tungod kay kaning maong salmista na-experience siya darkness sa iyang life. Kaya natugutan niya, ang sala, baliko nako, naglisod siyang pagtangtang, misulay siya, pero balik-balik ang sala. So, naagihapo yung mga katawan sa Ginoo, nga nagapo sa bisyo paghihapon, sa ginagmay gihapon, compromise gihapon, nagihapon ang pangibog sa unod, pangibog sa butang, nagyapon ang addiction, sa unsang porma sa addiction kana bitong makakuha sa atong panahon. Usa ni kaning sala is dapit ni nga magdalag kangit-ngit sa atong kinabuhi. Ug kabaluta nga atong Dios mianip to bring light sa atong life, di ba? Insya I am the light of the world. So unsa man ang katubang sa light, it's darkness. So trabaho gyud sa yawa nga kubiton ta sa sala ug matangkong ta sa sala aron mahimong dark ang atong kinabuhi. So ang taong nagkinabuhi sa sala, mahabol ang iyang
sa labutan spiritually. Mahabol siya. Di kaayo niya masabtan ang moabot nga pulong sa Ginoo tungod kay dunay darkness ay hang sulod. Dili kay mudulot. Di kay siya mapiktaran. Ang murag sama sa Ginoo ni Jong nakalos ba murag ning kuba ning dunay kubol nakublan di na spiritually sa iyang kinabuhi. Ang sala kaapektar sa atong relasyon uban sa Ginoo. Ikaduha nga nagsinati sa salmista. Nga masinati usab nato. Giatake siya sa kaaway nga murag dili kasarangan. O dili kasarangan. Lahi na po ang gigamit nga estratehiya sa yawa. Kinlang makabaluta nga ang yawa everyday doon na siya strategy para sa mga katawan sa Ginoo. Gusto niyang mapukan ang katawan sa Ginoo. So, kini nga salmista na siya ipakigbisog, pakig-away. No, kaya ang kaaway siya ang punting, no? Ang si Satanas ang punting niya, ikaw ug ako. Tungod kay naanak ka sa kamot sa Ginoo, gusto niyang bawion ka. Gusto niyang makuyog paghihapon ka diha kaniya. So, giatake siya sa tanang areas ang kinabuhi. Ni problema ni abot, walag tuo ang problema. Balatian mi atake, kakulangon mi atake, ang kahadlok mi atake, kabalakan mi atake. Naka-experience ba ka na? Giatake. Siguro kinabuhi kang right atubangan sa Ginoo pero dili ta exempted ani. Ako karon nga naglingkod. Nakig-away ko sa espiritu nga gusto mo buntog nako. Anxiety, fear, pakurugon ko niya. Pero igsuon ko diha sa Ginoo. Nakasabot ta unsa gyud ang trabaho sa yawa sa mga Kristohanon. So, dili lang sala na experience niya kun dili atake, no? Bisan pag ingon ka nga, nagkinabuhi ka nga, dedicated to the Lord, dili ka exempted, target ka sa yawa. Ikatulo, siguro uban na ito diripod, na igatubang sama sa iyapong experience, gilutos siya, gipersecute siya. Kaya ang nagkinabuhing matarong, lutoson gyud. Ang nagkinabuhing matarong, biay-biayon gyud. Ano man na? Nakapangutana na ba ka? Imbis nagtinarong nako, nganong hilabtan pa man ko, nganong ingon ani man akong abdan. Mao sa di ang naabdan sa salmista. Nagatubang siya panglutos tungod sa ang relasyon sa Dios. Siguro pugnan, gipugnan na agi experience na ako sa uban nga nagreport ni undang sa pagka-leader kang iyang mama di mo sugot. Hindi mo sugot nga musimba siya sa Ginoo. Mubiya na lang siya sa Ginoo. So naay mga pangitabo nga ana igsoon. Kung niya ka ning gabi una, murag na trap ka. Gibati nimo nga gusto na kang mubiya sa Ginoo. Di na ka mo padayon sa imong pagtuo tungod kay walag tuo ang imong giatubang. Paghuman sa isa na po isa. Igsoon ko diha sa Ginoo, sultihan ka nako sa kamatuoran. Nga ang tanan giatubang nimo karon o atubangon pa nato sala ba na atake ba na sa yawa sa panglawas panalapi panimalay kalisod temptasyon pagsulay kining tanan dunay purpose ang Dios niini. Sa other side dunay katuyuan ang Dios. Ayaw katingala nga naka-experience ka na dunay gustong ipaabot ang Diyos sa imo. Dunay lesson to learn. Dunay di lang leksyon yang ipakuan sa imo, ipa-experience nimo kundi na gusto niya nga naapa siya buhaton nga dako sa imong kinabuhi. Pero at the other side, sa laing bahin, gamiton po ni sa yawa nga estratehiya niya aron malaglag ka gikan sa imong posisyon diha sa Ginoo. So bantayanan kayo no. Sa other side, ang purpose sa Ginoo, mo stronger ka, magsuod pa kaniya sa imong giatubang tungod kay naa kay giatubang. But the other side, gamiton pud sa iyang estratehiya aron ka mapukan sa imong safe nga nahimutangan diha sa imong Dios. Sa imong relasyon diha sa Ginoo.
ug sa pagtuon nimo nga precious kaayo na, bahandi kaayo ang kaluwasan, gusto gyud sa yawa mapukan ka. Ug pila nay napukan niya. Tungod kay usahay wala ta kasabot sa pagpamuhat sa Dios sa atong kinabuhi. Gusto sa yawa nga maapektaran ka sa tanan nga imong giagian kay nag-apas siya sa imong kalag nga malaglag. Gets ninyo igsoon? Unsay giapas niya? Your soul. Imong safe nga kalag, giluwas na nga kalag. Una yun ang Biblia, work out your salvation with fear and trembling. Ayaw gyud na siya, ayaw gyud siya hamay-hamaya. Kay maunay kabtangan nga imuha karong nadawat gikan sa Ginoo. Nganong ang yawa after sa atong kalag? Labi na kung moatubang ta, gusto gyud niyang malaglata, gusto niyang mapukan ta. Why? Because ang kalag sa tao mo na'y mudalan niya sa eternity. Mo na'y mudalan niya sa walay katapusan. Kay ang lawas mabilin ramanggod. Mahimo ramaning abog. Masama ra ni, mukauban ra ni sa abog. Bisag pa unsa kanindot pa ang imong lubnganan. Unsa kanindot ang nitso. Unsa kanindot ang garden nga gibutangan sa lawas. Ang lawas sa gihapon mo pauli sa abog kay sa abog kinigikan. But ang target sa yawa, bisag Kristohanon, ang iyag yung target Kristohanon gyud. Mapukan imong kalag, kay imong kalag. Munang ingon ang Ezekiel chapter 18 verse 4. Ezekiel chapter 18 verse 4. Behold, all souls are mine. Ang tanang kalag ako, ingon ang Dios. As the soul of the Father, so also the soul of the Son. Ang kalag sa imong papa, ang kalag sa imong mga anak. The soul that sinneth, it shall die. Ang kalag di ay nga makasala. Ang kalag di ay nga mapukan tungod sa atake sa yawa, mamatay. Asa man paingon ang kalag nga mamatay? Paingon sa impyerno. All dead soul, ang iyang lugar maong impyerno. All living soul, katong nabuhi nga kalag, na-save nga kalag, ang iyang dapit mo ang langit. Gusto patyon balik sa yawa atong kalag. Kinahanglan makahibalota sa estratehiya sa yawa. Nga sa dihang magkinabuhi ka sa sala. Kaning tao bita magkinabuhi na sa sala. Nahabol na iyang spiritual life. Moabot na niya ang kaulaw. Moabot niya na ang kana ditang accusation, mo accuse nga, gilibak ko diya sa simbahan. Kuan siya kabalo, gitabi ko diya. Pabation sa yawa sa kaulaw. Nalimot, usahay malimot ta. Nga bisag unsay sala atong nahimo. Sadang muduol ta sa Ginoo nga matinud-anon kanang naagyud bitay sincero nga paghinulsol, God will forgive us. Bisan pagkapila ka madapa, tiling nimo din nakakabangon. Kung desperate ka ikam ngay pasaylo, na ang Diyos mo lift up nimo, kay ang Diyos naa siya para bangunon ka pag-usab. Usay malimot ta. Kay ang yawa mo rin na estrategi niya, wag yun na siya mausab. Iyagyug kang pagkaulawan, ulaw-ulawon ka niya. Iyagyug kang iduot. Para di yung kakabangon. Kung sayang target, is your soul. Tungkol ka ang yawa, na-distain na sa impyerno, wala na siya hope. Salamat sa Ginoo. Usahay malimutan, nga sanang moabot ang pagsulay, moabot ang mga kasakitan, moabot ang mga trials, hardship. Usahay malimutan, nga dunay tay Diyos nga kaduulan 24/7. Usahay malimutan. Usahay atong hambinon, ato-atoon. Usahay ka na tayo problema, di ta gusto mo istorya sa uban. Gusto atong leader, makikistorya na to. Kaya naibalaan nga doon tayo problema, dili ta.
gustong mo paistorya. Gusto tag silence. Gusto sayawa nga i-silence ka kung duna kay giagian. Para ikaw ra gyud. Mubati na kagkaluoy. Dahil umang Kristohanon, dagkang kay problema. Siya ra hangtod gusto na siyang maghikog. Ingnon dahil sayawa. Kristohanon ka. Nagsimba ka. Inanay mong natungan. Igsoon ko diha sa Ginoo. Ayaw kalimot igsoon. No? Nga sa dihan doon na tayo muagitag ni ini. Usay kung dili bitaw ta kabalo, kinsa atong duulan, maapektaran ta. Muabot ang depression. Mubati ta kaluoy na kaayaw sa atong kaugalingon. Ma-discourage ta. Muabot na to ang pagduha-duha sa atong pagtuo sa Ginoo. Muabot na to ang fear, anxiety. Ug unsa ang linugdangan, maapektaran atong joy diha sa Dios. Maapektaran atong kalipay sa kaluwasan. Ug ang imong relasyon sa Ginoo mahimong bugat. Mabugatan na kaigsoon. Mauni ang kasinatian ni Haring David. Sa dihang naka-experience siya sa sala. Ang sala ng anak ug sala ng anak ug sala. Kay wala siya kaambo. Gibitik di ay siya sayawa. Munang salamat sa Ginoo. Kay dunay man of God. Dunay mga tao sa Dios nga gamiton sa Ginoo. Para pukawon ta. That you are not alone sa imong struggle sa kinabuhi. Naakay kauban ang Dios ug ang mga tao nga nakabaton og Dios ilang kinabuhi. Salamat ni Salmista David. Nakakaton siya. Ning tuaw siya sa Ginoo. Ingon siya sa Psalms 42 verse 11. Salmo 42 versikulo 11. Nganong nadiskurahi man ko? Kage ba kana? Why am I discouraged? Why is my heart so sad? Ano kung kasing-kasing? Sad man. Kung sayang tubag siyang kagalingon, I will put my hope in God. Ako daw siyang ibutang akong paglaom sa Diyos. And I will praise Him again. Ako na po siyang daygon, my Savior and my God. Nakailas siya. Nabisan pa sa sala nga iyang nabuhat. Sa kadako sa iyahang kanang nag-grieve ang Diyos iyaha. Kabalo gyapon siya nga ang Diyos madangpan niya bisag unsa kadulom iyang giatubang. Sa mga tao sa atong palibot, siguro kung mapukan sa sala, ang mga tao muduot, ang mudang mukondem, mujudge. But igsoon, unsa man kaitom, unsa man imong giagian, unsa naman ang bitik sa yawan nimo. Sa dihang desperado ka muduol sa Ginoo, ang Diyos sa gihapon mudawat sa matag usa nato. Amen. Gusto sa kaaway nga gub-on niya ang relasyon nato sa Diyos. Nga ang atong panglantaw, gusto sayaw nga sadang matubang taan ni atong panglantaw na aras sa atong giatubang. Ug dili na ta makahimo pagpataas sa atong kamot. Gusto niya nga i-down gyud ka. Sadang mo abot ni sa imong kinabuhi, gusto niya nga malupay-pay gyud ka. Makapoy ka spiritually. Di nakakakanta sa Ginoo. Murag wala na kanta mo gawa sa imong baba. Atong pagtuo mauyog. Ug murag magpadala na lang punta sa atong gibati. Ug magsugod tag tuo sa mga bakat sa yawa. Wala ta kaamgo nga ang tanan natong gihaguan sa atong relasyon sa Ginoo gikawat na sa yawa. Nayo ba na how many years na passionate kay sa Ginoo? Sa kalit lang, ingon ana ang naabdan, nakalimot igsoon, nauyog ang pagtuo, gikawat sa yawa ang iyang gihaguan at ubangan sa Diyos.
Kinahanglan makahibalo ka karon gabi una nga ang yawa is after you. Amen? Ikaw ang tumong sa yawa. Ako. Iyang gustong gubon imong emosyon, imong mind, o ang imong will, which is your soul. Muna yung target. Mauni siya ang pinaka-importante nga party sa atong life. Mauni ang atong kalag. He is after sa imuhang gituuhan. Kinsa imong gituuhan karon? Kinsa imong gituuhan karon? You believe in Jesus. After si anak nga mawala ka sa pagtuo, ma-discourage ka sa Ginoo, mo question na ka sa Ginoo. Ikaw baka ning gabi una nga imong kalag is in trouble? Basig sa una dasig kay ka, musimba sa Ginoo. Apan karon lisod na kaayo ang pagsimba sa Ginoo. Basin sa una dili ka mo palta og Sunday celebration, pero karon struggle na nimo kung Domingo na. Dili na ka mo tuo sa value sa simba. Ay uban mo na, sige malagsimba lagi, wa malagi na natabo. Sa una, abdi kay kang leader sa cell group, pero karon laaya na ka mo tambong og cell group. Sa una, inspired ka ay ka, devotional. Sayok ay ka mag-devotional. Usay half day, mag-devotional ka. Usay mo abot og sa kauras, 2 ka oras imong devotional. Walay palta. Pero karon napulihan na sa ubang panahon. Napulihan na sa mga kalipayan sa mata. Sa una, daghan siguro kang na-invite aron makaila sa Ginoo. Apart karon wala na kay passion sa kalag to win and disciple. Sa una, excited siguro ka pagbasa sa Biblia. Pero karon mas excited pa ka sa TikTok o games. Unsa pa ng mga naadya sa mga platform, sa online platform. Wala na excitement ang imuhang spiritual life diha sa Ginoo. Igsoon, pagmata. Igsoon, pagmata. Si Satanas nag-apas sa imong kalag. Gitrap ka niya aron malubong ka og laglagon imong kalag. Kawaton imong kaluwasan og patyon imong kalipay diha sa Ginoo. Kay kahibalo siya, kung wala ang Diyos, wala kay mahimo. Kabalo siya, nga kung wala na ang Diyos, wala na kay hope. Kung wala ang Diyos, di nakakatultol sa dalan. Di na nimo appreciate ang kamatuoran. Ug nawala na ang life sa imong kinabuhi. The life of God. Kabalo siya, nga kung wala na ka sa Ginoo, igsoon, dili na ka muuswag. Wala na matawag din mong blessing, prosperity, healthy, and wise. Gusto niyang tangtangon gikan sa imo ang mga pabor nga gihatag sa Dios nimo sa dihang naluwas ka. Apan nining gabi una, may balita ako nimo igsoon. Sama sa Salmista David nga nakaagian grabe, nakaamgo siya. Nakaamgo siya sa bitik sa yawa. Nakaamgo siya sa pagtrap sa yawa niya ug mituaw siya. Verse 6 sa Psalms 143 verse 1 to 6, verse 6. Mingon siya, Lord, I lift my hands in prayer. Lord, I lift my hands in prayer. I thirst for you as parched land thirsts for rain. Sa Lord, ampo ko Lord, ning kambyada siya, nakaamgo siya. Karong giuna makaamgo unta, matag-usa ka na to. Makaamgo ta, nga maodayan ang trabaho sa yawa sa mga Kristohanon. Dili na nato
isama atong kaugalingon sa wala pa makristohanon. Kay anad na sila sa buhat sa yawa. Wa pud sila kaamgo nga buhat day na sa yawa. Pero ikaw ako, makaamgo ta. Nga maunang trabaho sa yawa sa mga tao nga baton sa kaluwasan. Lord, akong kamot, akong gipataas. Giilata ka, Lord. Giuhaw na ko nimo, Lord. Sama sa usa kayuta nga uga. Naughan ko, Lord. Sa sala, sa pagsulay, ni uga ang akong relasyon uban nimo. Ug matoy pa sa usa ka writer po sa Psalms 42 verse 1 to 2. Psalms 42 verse 1 to 2. As the deer longs for the stream of water, ingon ng usa, nangandoy sa tubig nga lunsaw. Lord, I long for you. Nangandoy ko nimo, Lord. Dagkang kayo pagsulay nabot na ako, pero nakabawi siya. Oh God, I thirst for you. Lord, giwaw ko nimo. The living God, when can I go and stand before you? Kanus amang ko, Lord. Matubang nimo. Diri sa Psalm 63 verse 1 to 5. Mauni siya tanan ang mga pag-ampo, pangamuyo sa mga tao nga naka-experience ni ining mga klase sa giatubang sa ilang kinabuhi. O Diyos, ikaw akong Diyos. Nangandoy ako kanimo. Sa bugos kong kasing-kasing gipangandoy ko ikaw. Ang kalag ko giuhaw kanimo sama sa nagbala og hubas-hupas nga yuta. Busa pakita ako kanimo diha sa imong templo. Pasud-o nga ako sa imong gahom ug himaya. Ang imong gugma nga walay paglubad mas bililhon pa kaysa kinabuhi. Busa daykon ko ikaw. Pasalamatan ko ikaw samtang ako buhi pa. Ibayaw ka akong mga kamot nga na kanimo samtang magampo ako. Magkumbira akong kalag ug matagbaw sa hingpit ug mag-awit nga malipayon sa pagdayeg kanimo. Na ba gigutom og giuhaw sa Dios ining gabi una? Kay gusto niyang tagbawon. Say malimot ta. Nga wala igsapayan kung unsay atong giatubang. Ang gusto lang sa Dios ang atong espiritu matagbaw aron maka-fight ta sa unsay atubangon nato sa matag adlaw sa atong Christian life uban kaniya. Matod pa sa mga scholar, kini daw usa, deer. Kanang nangita bitaw siya limpyo nga tubig. Gitahan niya iyang life. For example, naa siya sa disyerto. Dahil dunay tubig, layo pa kayo nga iyang gipangita nga makainom siya. Unya, doon na po'y mga ngayam nga ang iyang apas pod, mao ang usa nga mapatay pod niya. Anam bitaw ang mga ngayam kanang mo target bitaw og pana no mangita og kanang mga deer nga ilang kanon ang usa nagpursot siya sa water pero ang mga ngayam pod nagpurso pod sa deer so human og inom sa deer sa tubig nga lunhaw dito sa iyang gitindugan gitarget po siyang aro sa mga ngayam nakainom siya natagbaw iyang kauhaw, pero nagbuhi siya sa iyang kinabuhi. Igsoon, ang punto dire is gusto sa Ginoo nga kining thirst atong sulod. Kini bitang kauhaw, kuan man ni sa espiritu sa Ginoo. Gusto niya nga uhawon ta pirmi sa presensya niya sa iyahang pagpamuhat sa atong kinabuhi, gusto niya nga, ang kauhaw na to, diha sa iyaha. Tungod kay kung wala na ang kauhaw na to, diha sa iyaha, dirita sa mga butang sa kalibutan, mangita, o di yun ta matagbaw. Kabalog yun ta nga sa kalibutan, mga material nga butang, mahikap makita, di yun na katagbaw, because we are living soul. Di yun nakatagbaw. So, example to ni kuan atong kuan si Janty atong Sunday nga. Miss Universe, lawyer pag yun.
Pero walay satisfaction, may ambak, naghikog. Grabe ang, unsa nimo pag-evaluate, ana? Walay satisfaction ang kalibutan. Mauna nga, sa diyang nahimamat ni Jesus katong Samaritan woman, gi-offeran sa Dios ang Samaritan woman og living water. Kaya nakita ni Jesus ang babae. Busy kayo siya sa iyang trabaho kada adlaw. Busy kayo siya pangabog tubig, la pangitag trabaho, pangitag ikaon, ibiste, la dayon kahilayan pa yun sa kalibutan kay pila na iyang bana nga nahimong wala pa yun siya matagbaw. Namatay ang bana nga namana na po, pila kabuk iyang bana. Munang gi-offer ni Jesus ang living water. Kinsay mo inom aning tubiga, dili na jud uhawon. Kining tubiga, budagayday, diha sa iyahang kinasuluran. Ang kalipay nga dili mabayaran. Igsoon, ang Holy Spirit, ang presensya sa Espiritu, nga niya sa atong kinabuhi. Maunay gusto niyang mu-fill na to, mupuno na to. Gusto niyang mupuno sa atua. Kay everyday gusto sa Ginoo nga uhawon tas ang presensya aron tagbawon ta niya aron ang mga butang sa kalibutan dili na maoy mo tagbaw nato, dili na moy atong kana bitong pangitao nato nga magdig pagyud ta pero buslot di ay. Once again mabati na pud nato ang nag-awas nga presensya sa Dios. Naka-experience na ka ang nag-awas ang presence ni Lord sa imong life? Unsa may resulta kung mag-awas ang presence ni Lord sa imong life? Unsa may imong bation sa imong sulod? Igsuon, wala nagyog kay pangitaon pa. Kontento na ka, bisag imong sweldo maura na. Kontento na ka, murag imong sanina maura na. Kontento na ka, nang ay kakontento nga di gyud mabayaran sa kalibutan. Ma-experience nimo kung you are always filled na puno ka perme, gipuno ka perme sa Espiritu Santo. Busa gainbitar siya kanato kada adlaw. Inbitar ta niya every day. Ingon siya dire, Pinadayag 22 verse 17. Revelation 22:17. The Spirit and the bride say, ang Espiritu o ang pangasawunon. Kinsay pangasawunon? Kinsay man pangasawunon? Ako, ikaw. Kinsay pamanunon? Si Jesus. Spiritually, doon ay wedding. Doon ay wedding sa langit, sa rapture. Wedding of the Lamb. Ang pangasawunon, ang mga Kristohanon. Ang pamanunon, mao si Jesus. Yan siya. Anyone who hears this say, come. Ang tanang makadungog ani, dali. Let anyone who is thirsty, katong mga giuhaw, come. Let anyone who desires milk, drink freely from the water of life. Katong giuhaw, inom, walay bayad. Sa kalibutan, ang kalipay bayaran. Daghang mga tao hubog lipay na kaayo pero pila na gasto. Lipay-lipay pero naay bayad. Lipay kaayo sa sugal pero pilde. Lipay kaayo na atoy kalipay pero anarang adlaw pag maula na. Ingon si Jesus, John 6:35, I am the bread of life. Whoever comes to me will never be hungry again. Kana bitang muduol nako. Kanang muduol nako. Come, it's every day. Came, milabay na. Come, kada adlaw. Gigutom, makakaon. Whoever believes in me will never be thirsty.
Katong mutuo sa ako, di nag-gyud uhawon. Ang salain ng pagkakuan diri is, matagbaw gyud siya. Matagbaw. Isaiah 55 verse 1. Is anyone thirsty? Come and drink. Naabay giuhaw, doon. Even if you have no money, drink, come. Take your choice of wine or milk. It's all free. So kung kay kwarta, doon. Free. Walay bayad. Mag-awas-awas pa kas kalipay. Smiling pa kay kamugawas. Ang imong kinasulan, puno. Oferan ka sa yawa. No. Oferan kag pornography. No. Oferan kag unsa. No. Oferan ka dire. No. Tagbaw ko sa akong sa kinasuluron ako kauban sa akong Dios. Makuan di ta, matangtang di ay ta sa mga kalipayan sa gawas sa dihang tagbaw ta sa atong relasyon uban sa Dios. Kung magpadaog di ay ta sa mga negatibo nga nahitabo sa atong kinabuhi, maughan ta, ma-dehydrate ta spiritually. Basig na anay na ughan karon. Feeling dry na. Kaunom na nagkanta, wa pagyud matandog. Basin ang wali, nindot na kayo, wa gyud mo tuhok. Kay ang taong puno, gamay rang usara ka kanta. Wow, gaawas. Nana, nagbukal-bukal na ang joy sa sulod. Igsoon, basig nanay na ughan. Wala na may lami. Wala na lami. Usahay. Wala na lami. Wala na lami ang pagsimba. Wala na lami ang pag-awit. Ang kabubuton dahil sa Ginoo. Bisag mo agitag negatibo sa atong kinabuhi. Padayon tang mo inom sa presensya sa Dios. Padayon tang mo inom. Aron dili ta mahulog sa litag sa yawa. Ug mubiya ta sa tinubdan sa tubig nga walay pagkahubas. Jeremiah 2 verse 13, duha na lang ka verses. Jeremiah 2:13, for my people have done two evil things. Naikatawan sa Dios dire mingog amen. Duha ka butang ang gibuhat aning katawan sa Ginoo. Duha ka evil things. Sa Bisaya kay duha ka butang ang sasala ang nahimo sa akong katawan. Mibiya sila kanako tinubdan sa bugnaw tubig. Og nagkalot hinuon sila atabay nga liki nga dali rang muhubas. They have abandoned me. Wala mo ko nag-abandon ni mo, Lord. Naman kong simba, na kong cell group. Kani bitang cell group, kini bitang simba, kini bitang mga ginabuhat nato diri, magtigom ta. Refilling station rana. Mag-refill ra ka. But didto sa imong balay, didto ang permi nimong pugpuno sa imong kaugalingon. Insya, they have abandoned me. The fountain, ang tanan ng fountain. Kung kag fountain, ulay pagka, kanibitang fountain, tingala kang kadili gyud mo undang. The fountain of living water. Sige din na siyang flow. And they have dug for themselves cracked cisterns that can hold no water at all. Kini di ay liki nga atabay, mauday ni ang mga kalibutanong butang. Dito ra gaapas perme, nagukod perme. Wala na ko'y time sa devotional. Wala na ko'y time sa reading. Busy kayo ko. Iyon ang Ginoo. You have abandoned me.
the source, the fountain of living water. Unya, nagkuan noon ka, nagdag noon ka, nagkalot noon ka, ug atabay nga liki. Permerang kang kalot. Wa gyud ka mabusog, wa gyud ka matagbaw, because the only source of living water is the presence of the Spirit of God. Amen? Tonight, igsoon. Kinsay naka-devotional ganin ang buntag. Pila ka oras imong gigugol sa Ginoo. Natagbaw ba ka imong kalag? Basi imong devotional, igo-ura. Igo-ura nga, samtang nag-devotional ka, naglatagaw pag yun imong nanghuna, kadaghan pa kagbuhaton, wala yun ka ma-focus. Basi gadali-dali na ka. To kay nabilar ka gabi pagkabuntag, nakamata ka, diretso na kagtrabaho. Ug natulirate na nimo for week after week after week. Niabot usa ka bulan, niabot sunod bulan. Niabot na. Pagsulay, idamagan ka. Igsoon. I know tonight, kung naka-devotional makaganang buntag, wala gihapon. Dili gihapon mo hubas ang water. Gusto sa Ginoo maka-drink ka karong gabi yun na. Ako bitaw igsoon ka sa unang mubiyahe mi. Mubiyahe mi conference. Magukod sa oras. Mubo ra kay usay devotional. Pag uli bitaw sa balay, pusyagit yung ko sa Ginoo, Lord. Giuhaw kay ko, Lord. Gimingaw kay ko ni mo, Lord. Tagbawa ko, Lord. Bisan niagi ko, igsoon almost 3 months na ko. Nga dunay giagian. Dili ko mupalta pagduol sa presensya sa Ginoo. I spend time with God. Nakigbatok, nakigdumog, nakiglayog. Nagtindog sa promises sa Ginoo. Usa sa ako ang ko, Lord. Karon bitaw, Lord. Utudlo gyud ko, Lord. Mulingkod gyud ko. Bisag mulingkod lang ko. Mutudlo gyud ko, Lord. Mu-aim gyud ko, Lord, nga maka-preach gyud ko. Di gyud makahimo og bukan ang kaaway nako. Because deep susulod, dagaya kaayo ang water sa Ginoo isaon. Na may pagsulay, wala may pagsulay, wala man kay giagian. Ayaw pagkumpiyansa sa imong life sa kauban sa Ginoo. I-sustain imong spiritual life. Igsoon, tungod kay sa dihang ato ning tugutan nga mukuan sa atong kaugalingon. Mura kang nagpuyo sa kalibutan nga wala na ka sa kalibutan. You are still here but you are not. Nako diri bro, wala na ilami. Di po ko mga kijik ko, dili ko po yung kijik ko kaysa una pati man kong laaga na. Pero I'm just contented. Ingon anak lang yun. Niabot na yun sa kini nga relasyon nato sa Ginoo. Importante kayo ni nga ato ning puy-an. Puy-an nato ni kay para moabot unsa man ang mga gusto sa iyawang ipukan nato. Mo standang strong kabaluta. Ningon ang salmista, kinsay atong duulan kung naay sa panahon, kinsay atong duulan labi na kung naatay atumangon. Ayaw duol bisan kinsa, ayaw reklamo dito sa Facebook, duol. Ingon ang Dios, ikaw, come. I know, giuhaw ka. I know. No? I know nga karong gabi una, nag-create ang Espiritu sa Ginoo o kauhaw sa sulod na to. Wala ko kabalo kung uga na kakaayo. Wala ko kabalo kung
Dehydrated na ka spiritually. But ang akong hibalan, tonight, niya ang source of living water. Thank you, Lord. Dahil sa lingkuranan, ibayo imong duha kamot sa presensya sa Dios. Siguro this is your first time nga mo experience og simba nga personalan yun. Kana bang imong duulon ang Ginoo nga gatubang yun ka. Father, we lift up our hands. Lord, create thirst sa sulod. Spirit of God, the source of living water. Once again, Lord, among kalag pauhawa karong gabi una. Harong gawas mening dapita, Ginoo. Ang wala kasinati ug tumang kalipay makasinati tonight in Jesus' name. Fill us tonight, Lord. Nga mag-awas-awas, Lord. Kayo are the fountain of living water. Ang nauga mag-awas-awas tonight in Jesus' name. Just invite your presence, Lord. Just invite your presence, Lord. I need you. I need you, Lord. I need you. I need you, Lord. Giuhaw ko, giuhaw, giuhaw, giuhaw. Giuhaw, Lord, giuhaw. Hatag ko sa giuhaw, Lord. Siya kabasanda, Lord. Hallelujah, Lord, hallelujah. Hallelujah, Lord. At tumago na mo, gano'n. Pahingna mi, Lord, pahingna mi. Release imong water, Lord, tonight. Release your water, fountain, living water. Come, fill us up, Lord. Shaka-ba-ba-ba-ba-ba. Shara-ba-ba-ba-ba, yade. Tanang giwaw inom. You can cry out to God tonight. Consume the sacrifice, Lord. Sharabandaya bayakaye. Di na mo tugutan, Lord. Unsang trap sa yawa. Baka pauga na mo. Kay niya ka rivers of living water. Manindog tamay son, and just sing the song. I know nga ang water nagdagay dahil sa itong sulod. Experience God's presence tonight. The worship in spirit and in truth. Connect sa tinubdan sa tubig. Nabati ko imo presensya sa klaseng kasi. Love is my life, Lord. Ang uma mo, kinabuhi ko, puno sa kaluoy,
giya sa katarong mo. Come on, church. Sa kada. Dawata. Hallelujah. Simba. Takos ka, Ginoo. Dawata. Salamat sa kaayo mo, Lord. Salamat sa kaayo mo. Salamat sa kaayo mo. Salamat sa kaayo mo. Salamat, O Diyos. A taste of heaven, Lord. Salamat sa tubig, Ginoo. Dili na may mangugan. Katultol mi, Lord. Asa may panulong. Yes, Lord. Kada adlaw, Lord. Nagpaabot ka. Namudool mi. Nag-invitar ka. Come. Those who are thirsty, drink. May bayan, Lord. Huwag tinuod ng makatagmaw. Thank you, God. Create thirst sa sulod na mo every morning, every day. Kung mapalta man, Lord, kung mataligaman man, Lord, Spirit of God, remind us na nga among kauhaw, dili matagbaw sa kalibutan. Ang kauhaw, Ginoo, matagbaw diya sa Yes. presensya ni Yes, mo, Lord. Salamat, Lord. Bless those hands. Madayon mo na kay ang water sa among sulod. Kung mo imo ni Lord, mukuyanap ni Ginoo sa among panimalay. Mutakod ni sa among mga silingan. Kung mangita sila ni mo, the source of living water. Thank you kayo, Lord. Salamat kayo, Ginoo. Thank you sa imong gibuhat karong gabi una, Spirit of God. O dili na may matrap sa yawa, di na may pailad sa yawa, Lord. Kabalo na may kinsay among duulan, Lord. It costs us something, sama sa deer nga nangita og tubig. It costs something, Lord, sa deer para makainom. Kami po mong pay the price. Aron may makainom every day. Aron ang kalibutan, Ginoong Diyos. Dili na makaintay sa mga, Ginoo.
dili mapuno midaan diha kanimo. Thank you, bless us, O Lord. Salamat kaayo sa matag usa sa kanay sa among night of fire, Lord. Salamat nga kalayo og tubig Ginoo imong gipa-experience sa amo ang dalaygon ka sa walay katapusan. Pinakakusog nga singgit sa pagdaig para nimo karong ang yunan. Hallelujah!